Kung ikaw ginikanan, tugutan ba nimo ang imong anak nga 13 years old nga mag-uyab-uyab na? Or ikaw nga batan-on? Feeling ba nimo ready na ka? Real talk, kay daghan kaayog nangutana ani karon. This is Jade Smart and welcome sa Kuya Jade. Sa atong channel, atong ginaistoryahan ang mga butang nga makahatag nimo og kaalam, value, ug naagyud kay matun-an sa imong adlaw-adlaw. Unsa man gyud? Imuha ba ang gitugutan ang imong anak mag-uyab-uyab at 13 years old? Para nako, dili gyud ko uyon. Ngano? Kay dili pa sila ready emotionally, mentally, o spiritually. Dala ko'y 3 points nga i-share karon. Una, emotionally immature pa kayo. Ang 13 years old, dali kayo ma-hurt, dali ma-in love, pero dali pod ma-broken. Og kabaluta, ang first heartbreak, grabe kaayog impact sa bata. Dili pa nila kaya mutimbang-timbang unsay tinuod o unsay dili. Example, ganahan lang sila kay gwapo, gwapa, sweet or naay attention, pero dili pa nila masabtan unsa gyud ang healthy relationship. Ikaduha, madistract sila sa ilang real priorities. Sa edad nga 13, dapat ilang focus, study, self-recovery, family, ug pag-ugmad sa ilang character. Pero kung mag-uyab-uyab na sila, ma-divert ang ilang atensyon. I-chat, late night calls, o magsigig selos-selos. Unya, asa dapit musulod ang pagtuon. Ikatulo, walay direksyon ang relationship sa mga bata nga ingon ana pa ang edad. Kabalo bitaw tatanan nga ang uyab-uyab sa 13 years old dili pa man para kasal, dili pa para long term. Kay bata pa silang duha. Ang ilang relationship kay murag ganahan ko nimo karon kay cute kay ka. Ugma basin dili na. Dili pa sila ready sa commitment, responsibility, o emotionally weight sa usa ka relasyon. Busa, ako mismo, dili musugot. Dili tungod kay stricto ko, pero tungod kay protective ko. Gusto na ako nga ang bata mo grow una. Ma-build ilang identity, confident, ug values. Ayha sila mo enter into relationship nga adunay tinuod nga direction. Kung ikaw ginikanan, mas makasabot ka unsay tama nga buhaton. Kung ikaw batanon, makatabang nimo para makapahuway sa pressure ug mag-focus sa imong kaugalingon. Naay right time para ana, pero dili karon. Kung naa kay experience about ani, comment down below. Real talk ta dere. Ako si Jade Smart ug kini ang Kuya Jade. Ug sa sunod nato nga vlog, daghan pa tag hisgutan nga makahatag og wisdom, guidance sa imong kinabuhi.